bagyo malala. Nindot ka diretso sa bukid guys, magpiesta kay dagan kay tao ang periya. Diba? Okay. Wala mo dira, tanaw lang gud mo. Dito na na, asa lang ta sunod. Asa ta sunod. Ya tira gyud. Pakunuhay ba ako Sige pakunuhay? go. Balik mo. Makita. Kadong na mi uli guys kay Kaywa. wala mi kwarta. Ate, butong pa yan anak ko. Taruga. Ay ko ano ni siya guys, i-mute lang ni ganang i-subtitle lang ba ang gitabi kunuhay. Mingaw pa man siya karon guys, di pero pag last year as in mapuno ginin ko andan diri daghan kay pagkauna, daghan kay tao and everything. Padung na may uli guys na dili mi kabalog asa mi paduan ron. Depende na lang sa asa mi dadon sa muntiin. So, basta gusto man niya akong gi-cover photo basta Tara na, pag ano na. bye bye.